What is up? Hello guys, mga kabuhulano. So today test na to ang Switch SA PE system. Tanaw na to kung kumusta ang iyang mga sounds, ang iyang sound quality, ang volume, testing na to ang iyang bass, treble, o kung maayo ba gamito ni siya for acoustic guitar for small events and outdoor activities. So kung interesado mo, kini mo ang klase nga portable PE system, so stay tuned. So sound test. Okay, magsugod ta sa atong basic sound testing. Atong paminawon kung klaro ba ang vocals. So i-play na to. Ang play is kani long press. So kani ang atohang mic. Nato siya ay wireless nga microphone. Kani siya na ay AAA battery. So once nga switch off ni siya, automatic na siya nga mag-connect to the device. Sound test. So ang sound test, okay, magsugod to sa atong basic sound testing. Atong paminawon kung klaro ba ang iyang vocal. Sound test. So as you can hear, medyo importante gud ang clarity sa imong voice, especially kung gamiton nito sa mga announcement, karaoke or some live performance. So testing na to ang music playback. Sound test, mic test. Test. So mao ni siya ang bass. Ang bass is nasa tunga. So ang effects, ang atong effects is natay kanang reverb. Sound check. So mo ang reverb. Pwede sa nato i-mix og reverb and echo. And the last is ang echo ra gid siya. Sound check. So ang master volume ibutang nato sa so ang full master volume is 50. Butang nato sa tunga. So mic is 20%. So now testing nato sa music playback. Okay, magsugod to sa basic sound testing. Atong paminawon kung klaro ba ang iyang vocal. Test mic, sound check. Mic, test mic. So as you can hear, medyo importante gyud ang clarity sa imong voice, vocal, especially kung gamiton ni sa mga announcement, karaoke ug mga live performance. Now, testing nato kung unsa ang iyang music playback. So ang PE system na siya ay automatic nga Bluetooth connection. So once nga ma-connect na siya, automatic siya nga naka-connect ang imong phone through sa PE system. At the same time, nag-connect po din imong mic, wireless mic. So testing na to ang playback. Sound testing for music playback. Sound test, mic test. Test. Test mic, test. Sound test. Sound check. So paminaw na to ang music. Klaro ba gihapon ang vocals. For a small PE system, ang pinaka-importanting faktor ang clarity sa volume niya, ang bass nga response, o kung dili ba dali siya ma-distorted ang sound. Sound check, mic test. Test. So since this is made for some musicians, testingan na to gamiton ang acoustic guitar o ang microphone at the same time. So testing na to gamiton ang acoustic guitar o ang microphone. Para din sa mga acoustic performance, importante ang natural na paminawon na to ang guitar o ang vocals. So kung mayo ang iyang balance, mas nindot siya gamiton sa mga small gigs, practice o mga outdoor performance. So overall, kumusta man ang Switch SA PE system? For me, ang pinaka-importante kay kung unsa siya ka-versatile o unsa siya nimo gamiton para sa mga small events, practice, announcement, mga karaoke, acoustic performance, practice, portable kayo ang PE system. So before buying, check gihapon ang actual power output, battery life, ang inputs, microphone pictures ug mga sounds sa actual unit. So kung ganahan mo makadungog sa actual sounds test, paminawan ninyo ang video from beginning to the end.